Salamat sa paniod to yang. Na, mama din nilaro ka. Si Junjun pa salamat. Ay, si Junjun. Thank you, John. Sa paniod to. Si Nala, laro ka. Mama din nilaro ka. Kami, mandi ay para susuka. Nakatilaw na dyan ko. Nakita na ako. Abi ko, siya man lang pang sagol-sagol. Eh, kala ba nagsuroy-suroy? Na yung mga hotdog. Basta nagkauban na sila sa quick-quick ng mga kanagtang ice cream man. Na naglinya-linya, gisulod na. Pero ako balong laro ka ba to? Lahing sulod na. Abi ko, hari na ni. Nga po, Jollibee ito. Office niya. Adool sa office niya. Humus, ay dili magdool. Para lagod aning, ang kalayuan lang, mula lang sa poblas da, sa simbahan. Pagpagrabra man. Kato bitong ning dong may nag-abot pa man gud ta. Di ba ning dong may dito? Dugay naman to, katong kumaduhan ni Rachel. Kami nila ka. Makdo man to. Wala na, gi-close na ang Makdo. Wala na. Itong do at bang sa City Hall. Wala na, close na. Grab na lang. Bantu kay kung ladyo apo to ko na doon mo tong gibaktasan. Dili naman may magkuan mo ato sa Jollibee. Grab naman. Kami ni tatay, manihapon mi. Dili na lang may Jollibee. Hala. Na ano mo ang Jollibee. Ay kailangan magluto-luto pag ko din. Kuan lang baka nang kala bitaw to sa kabisi nag-overtime nami. Grab. Ning Kasi ara man nakaluog sa kuang. Kung na nakahurot. First time ko nakatilaw aning laro ka. Mao din ni siya di ay. Unod lagi ng sulod ani. Tapos ang kanis siya mao ang si tao ani hari na nga. Hay gani na. Kamuti floor. Kamuti flour. Pare ra gud na flour. Hari na. Hari na lagi. Wala lang kamuti. Wala lang gud ako nagtangag kamuti. Ano na dai. Good. Maglo. Ketchup ka sa garanan ni Tay, mas dami ang ketchup. Pero di mo ko ganang ketchup. Dami siya. Maglo ang ketchup. No. Ha? Nagluod. Di ko ganang ketchup jud sa baw sa una pa sa ako mag-ketchup to. Itong sa mga lumpia. Dahil Pero ano, suka man ako Hindi ay. Sabi itong halang po. Ulan, dugay walang mata kay kuan. Samok na si Dio, si Pamukaw. Mata na lamang ko. Kung kapag... Ning dong mo to. Sa... Ito sa game. Nagtanaw rami. Nagtanaw. Nagpa-speaker. Gagawin. Nagtanaw rami ang kurento. Kaya naunsa mi. Naunsa mo din ha. Akala mo. Nagpa-speaker. Rami mo gagawin. Kami nanay nini. Nangaon mi. Pandesal. Pandesal. Nagtanaw rami kuan. Kusog lang na mga tingog ba? Ay, tingog sa speaker ba? Sa video. Pamadili na magkuan. Ako po doon. Yung mga nag... Kapoy po dahan tao. Di mo rigapon. Di lang kalingkod kay kuan. Kinadaganan. Tindog naman gali si Christy. Mura nagapon ka og nag-live. Ano na sila? May ado, hindi pero tindog na daw. Samok. Ako lang kay andito sa video sir. Si Queen. Sa kuya. Ay video. Na nag-live si Queen o si... Amo lang si Kuya Glenn. Nag-picture naman siya. May fishball na, may fishball na. Fishball na. Nag-picture. Tempura. Nami man lang. Dali, ang madamang rin eh. Manglaag lagi tagkan og mangtad. Pinasikatan niya po sa buhol. Para may aligo ato. Ladun. Ulan, malago siya mag-ulan. Di ni ka lami January 2 kaya rong natay salin-salin sa Na ang January to, kay gusto man mga ligog dagas lang ko rin so. Umutang ba dayon, wala pa siya eh. Ano ba? Kan mangtad ta kay Tapos, Hindi promise. Na sila Junjun nakaadto gusto lagi ko maadto si hindi ko maligog dagat kay daw siya. Course, kaya di man Okay para. na, niya mapara. Ito siya plano nila. Kanya. Yung makabang din. Pwede po dug 3. Pwede pa 3. 3 na naman yun. Kay labong klase sila CD. Uli naman ta og kuan. Na si Inday kay ibalik naman na Rizal. Kay arong
Di ta magkuhan ba kay di man nato dadan sila CD kay haglok man nato. Bukid Kay man. di si CD magburot-burot ni guli. Allergy sa sabi. Nati. Balik yun. Daha. Bill, niya. Sada ka. Lindot lagi, lindot jud ti. Pero entrance ko nila na. Bait tara. Kita nila Joshua ba? Ba? Sila Cassandra kay di pa man sila di pa man may balik. Ako na ba ako mabalik? Kalaag-laag dito. Mao gani. Unsa pa pud sa kadto Galicia. Mga ganyan. Naghamok ka lang ko sa ulan kay isa pa lang. Lapo ba yan? Discussion. Motor ni bakla, mo uban si Maybel yot? Ha? Mo uban si Maybel? No. Motor ni bakla, pwede na siguro si Joshua makauban si Joshua John. Ilan yun nga. Si Hindi Joshua. na nga. Basta kay kuan na good ka na agad magtag sa tag motor kay arong di ka juluoy ang motor og duha. Pila made gabi de kalayo. Unsa made Hindi, nga Di man layo, unahan naman sila nagsuban doon. Duora. Nagaban ka lang, nagaban no. Kaila ate Inday mo, kaila. Nakalog na kay na mga inday. wala pa. Ay, inaguban? Hmm. Oo, katong pagkasagod ni. Amora to, last. Pagkasagod ni manong sitong Unahan. Papa ko, elementary pa man pa. Kung sa mga motor atong nainda doon yun ha. Yun. Ano yun ang motor ni Lawrence? Trabaho ba si Lorenza natin? What? Yung bonnet na sila yame? Ha? Yung bonnet na sila yame? Oo. Pero diyo. Abi ko na bulutan na nimo. Hala diyo? Oh, sa Oo, diyo. si Yan yun Hingkay. nga. Hingkay itong isugo. Yung pala Thank siya. you, Lord. Nabusog na ko. Imo na ni John. Malay na Ang gamay. Busog. Ako mo na na nag-utan ka. Ano laro ka? Abi kong utan. Tidak. Ko nga. Utan ka. Wala baga mukha ang Gabi utan. ba na? Thank you. Tinga sa aha. Tayo utos mo yun. Sis, kabaw to sila.